Hi guys, majong hapon na tang tanan, hapon na dayron kay mag alas 5 naman. Ja. Gikan ko og Alicia Mercado. Kay nagatid po kong ate Ali kay to si Jay importante pang gilakaw. Inja, anak ko po ko sa nang gihatag na maning hatag. Salamat ka ni mo ma'am taga Carmen nga naa sa Canada. Di naman na i-mention ag nga nang gihatag nga parang liksi. Naskuhan ko no parang liksi dyan. Harang nga pong gikuhaan o kuhaan ka nang naiisda kay para namin masid andaris na nagtatay kay mamaniganahan nilang isda presko ba sa bawon batangad kamunggay. Kuhaan ko no ng isda, alam niyo yung isda kay presko pa sid kado guys, nakarahamloy kadug naong na. Siga pa kadug mata, sana all sigang mata. Ha? Katawang kabing. Unsa tong ansa ng isda abing? Tuloy? Di, tuloy. Tambang tuloy. Anduhaw ba ito'y gingan? Wa pa din napuwag mata. Kuan pa gati siya. Di pa katugon. Fresh. Salamat jud ka Diyos. Naghatag sa kanang nay kwarta para pinaskuhang liksian. Na naman lagi pang gikuwag isda. Dagana yung salamat ni mo ma'am. Ginoo na magbas sa inyong mga kamaadyo dari na mo. Kanang nay tabangi pud mig kuan guys, pasa ko kaw. Tabangi pud mig ampo guys kay si Reverse karon i-admit na ingon man siya ganiha sa chat mi nga. Kuan ko no karon Bernie siya operahan. Manghinaot mi nga tabang pumug ampo parang Reverse. Kay kuan kanang nay grabe ka mong stress rong buwan na. Manang sinanay gali harang gilingaw-ling, amarang gilingaw-lingaw kay magsige lagi ginagtag si kagaul nga na. Di mo sabay pa pag mga problema nga wa na pud na mao. Ako pud sa katong sa live na guys, ako naka-live ko nga to. Mukuan ko nga na mo angkon jud ko, mo koy kon nga jud koy gilimid-limid nga na, angkon dyan na, nga na ko isa, nakaksa ko nga na, naka-istorya ko, di mo nga na, tangad na po sa ilang mga istorya po nga, sila rapay naghalungkat sa mga binuhatan. Na, ako, nga dyan ko, pasyensya po, pasyensya sa dani, sa YouTube nga dyan ko, pasyensya ako, di man dyan ko madimta ng pagkataw. Once galing nga sinanas na si tatay mo, oy, masakitan, mahilabtan, di ka dyan ko di dyan ko mukha nang naay mo sana di jud ko magpasulabi mo laban jud ko kay sinanay si tatay dako ko utang kabubuton kay nila jud ko nagdako mo nang grabe jud basta sila na jud nanay mo ay kuan-kuanon biay-biayon nga na di jud magsilbig mo nang ka-live jud ko angin ra pud datoy igor ako ning tubag ug unsay tinuod kay kuan man gud dagan pay proseso ba nga anta pwede ra man anta jud gibalik-balik man jud na nga istorya dari personal dari sabay wa man jud ngotong agatong kapungot kay di man pud nato malagi ma-control wa gang kapungot pud na control ngotong nakaingato ko kay grabe na mag-screenshot sa mga viewers nga na sa ila pong pagpakaoy nga na ngotong nakakuan jud ko guys ni Queenie, ni Along, nga po pasensya ninyo kay nakaingana nakabuhat lagi ko pag istorya pero mama jud pud toy tinuod kay og di man jud ko makaistorya ingato ug wa pa pud sila mag-una. Mo jud na tinuod kay ako dugar ra jud kong nagluom-luom sa mga kasakit kay ubos pero wa na jud ko kagwanta kay tungod sa sila ra pay nagkuan sa mga binuhatan. Sa una hara man jud giluom-luom kay pamilya ra lagi pud nga na makauwawan. Diya karon kay musabay mapud sila nga naman ta si kay baw man ta sila nga naigsuon nga operahonon ang puunon. Sinanay na apay gibati. Ako na magali ko gibati pero harang gilumluham kay di ko gusto makaibaw sila sa nanay nga na di ko gusto nga mag-eul sila kay mga tiguang na. Mo nang haraga jud giluom ra jud tanan sa kasing-kasing. Ako di jud ko marimtanan pagkatawo. Ako unsay na ana say naigrasya madawat na o magaling i-share pa magaling ko sila ing tawag dani pinabas nila nagtatay nga na kato jud nga kuan jud ko kay sa mga istorya nga jud ko pasensya nagchat mga jud ko nga jud ko pasensya nga na kay di ko makaistorya ug wa jud siya magsugod sa kinaunahan nga na araman na kay kita masajat lang ta kay tawo raman lang kita mo nang hanghang jo magpinasayloay nga na
Kay para alang-alang ni nanay tatay. Kay arang makuha na ba kay mga tiguwang na dyan alang-alang po ni reverse kay mao jay kuanon jud ang puunon jud ka dos Ginoo kay di ka jud di jud lalim ag sakit ni tiri. Operahan si Jarong Bernice. Mo na magsabay-sabay lagi mga problema mo naging nga ampo ra gid sa Ginoo ag makasolba aning mga problema. Kay baw ko ako bisag unsa ko kalisod nga na hara jang sampit sa Ginoo magampo ra gid ko pero di jud tinuod jud nga di jud pasagdas Ginoo kay bisag unsa ko kalisod na jud moabot nga blessings na jud madawat na nga blessings manong karon pasalamat jud ko dako ninyo guys ug labi na jud sa Ginoo kay og kuha mo nga na duwa pud kay kita di man ta perfectong pagkatao makabuhat mo jud tag mali nga na pero di laman pud tayo magpakalimpyo ba di naman jud sa tanang kuan nga ila haratanan magawas mo nang na kuan na jud na tanan kay napuno naman jud ko kay giapil naman nila sinanay si tatay kay mao man jud toy sinugdanan mo nang nagchat ko nga na nga si Queenie nga na mga jud pasaylo nga na kay pasensya kay naka-live lagi ko nga na pero di man aga jud ko andi jud ko maka-live o wa pa sila unang nga pagkauwaw kay pamilya raman lagi dapat sa katong pa ko nag-live sa kuan guys sa YouTube na nag-live man ko to kay sinanay si tatay man jud niingon nga videohan sila kay arong itubagon ang unsa ka tinuod tong giistorya ni Queenie nga na man to Inja mo na karon sa mga mali nga na kay tawra lagi ta kung nga ko pasensya ni alo nga ako lang gichatan si Queenie nga arhi mo sabay kay aron mag-istorya tas personal nga na ari sabay ang gusto manggali kay kami kuan man di ako di man jud ko madimtan pagkatao kay sa una kapila na nga na wa man jud ko magdumot nila bisag grabe ko na sakitan wa man jud ko magdumot kay baw ko Ginoo nay magbawas unsa jud mga binuhatan ang gingan nga tao raman ta makapasaylo magali Ginoo kita na ba nga tao manang yun nga kuan kanang nay ni kuan agad daghang mga sana og sa pa ka buthono nagadaghang daghan sa tanang kasakit mo nang nagading nakuan gahapon kay wala naman jud ko kantos kay pag natug ko gahapon guys kay isip kagabi ko koy tug kay na stress ko nga naganahan ani nanay kay si Tiri lagi nga na kuan di lalim ijang sakit kay napay sakit sa epilepsy sakit sa kasing-kasing ja ang puunon nga na badya ang sabay man nga na mo to igo ra man kuning badlon nga na ja ako naman yung nahugog kuan kay ako ning laban raman jud ko nila na nagtatay kay di naman lagi pud sakto ja kuan naman pa ninyo Queenie guys kay tawra lagi pud magkamali nga na pero mama jud pud tinuod kay di man jud pud ko maka-live og wa pa pay sinugdanan kay ako kuan raman jud ko sa ahang vlog unsay na ana harama pang gipakita di ko na to bago atong batasan kay unsay atong batasan sa una mao ra gud pud pasalamat gali ta sa mga grasya nga atong nadawat ug bisan pag gamay ra nang grasya makahinjid og gamay para sa ginikanan nga na ba kay aron mas grasyahan pa ka sama na ron nga kuan sama karon nga naininghatag na gamay para niliksi pero hapon hajang gi kuhaan og pangkuan dari pangsudan kay tuan kanang nay aron maka mas magrasyahan pud ta ba ja sinanay day naghuwat na kay agkakaw ko no ija nang ipaipo kay ijahang kanon kay daghan duha na batoy hinog ijang giingan ja naghuwat nas nanay tos ubos ang ginanay nga kanang mga problema na adyo raman pud pag-uug kay kanang kuan lagi mas stress lagi samot lagi tong gilingaw-lingaw nanay sa katong kuan kay Wesag kato ako dako gibati dato tong nag-live ko nag-video kimis nanay dako gibati dato sakit kadyo labad kadyo ang kay na lagi pihang mata lagi kanang gusto ko mag-ipa-check up ako nina nang kakay ko pag vlog nga na para nga kuan mga gusto unja kay na may ingato nga wa na makasinabot ang nilagi sa monthly nga na monthly sa para sa ginikanan pero okay raman tatong ng personal palagi po dyan. Mo nang binamamo naging wahin na ang pagbasol, wahin na ang tanan, mo nang magpinasaylo ay naramang gajid. Marang gajid na ikuan alang-alang ni sa ginikanan. Nga na ba?
Ako dyan, di siya ko, kuan, madinimtanan. Sa amo, manggali ni Mariano, wa na manggali po nagdamot ron, mupada si Diya, buji ko si Diya, okay ra ka dyan na. Kay, para laman dyan sa ang anak, kay mamampoy kalipas ang anak nga na, ragod, sport ra ba? Kay katong sa nga time nga mga nasakitan pa ko, wa dyan ko datupod ka kamupon, kay kanagi masakitan ta guys, ibita makamupon diritso, ug naputas ka pangat, sa karon dawat naman na ho, dawatan na ho, ang Ginoo na dyan magkuan sa tanan. Kaya mo na karon guys, magkuha sa hidatos ka grabe ka hang story, o yaharag dyan ikuan guys, bakay. Yan ang, kasi magpinaselo ay ra ba kay mga pamilya naman po niya na, muna nga ko pasensya, agkauban po, nga kuan, wala lagi po nasayod po sa pod, pero maulog ka na. Diya, pasyensya na mo kadyo guys, kay pag sa teto mo ko sa itong baba, mauro mo dyan po ito'y tinaad po, kay nagpagawas mo dyan po sa mga kasakot, kay ubos dyan. Asa ni Sid sa rep, ito na naghuwat na ho, kay magkuha may kakao. Hi guys, so paday ko nakakuas kakao, kay nakalimot mo ko di am dyslexia, mo po pagguman ha, gisundo na ha, kalimot ko kay ganihan, nakaliptan po din na ha, kanila ginawa na sa tanginan na lagi. Nakaliptan din ha, ganihan, loy ra man, nagbaklay ra, kay nakalimot man kus oras. Nga, kuhan nga, diha naman dahil tinggawas naman dahil nila, kamao naman po siya, padapin man po, kaya managingnan nga, basta gali, sabot mamiyaw, huwag gali makasundo ni mo, maglakaw raman, diya, magidaplin kay na ay mga sakyanan. Diya, loy ra po nga kaya nakadugsingot, kaya agbag lagi bagat. Diya na jay daghang da nga, para feeding ni diya, na gatas. Imnan dyan ni mo bi, na may rib. Pako, kuha naman siya tibing-bing isa. Si Aliana, patilawa sila. Share your blessings. Paano isa bingo? Isa dahil ni Taisa. Gatas. Diyan po ikuan guys. Kaning 5 ka gatas. Okay ra ron, saba puno og sawas, okay ra ron. Nay 5 ka gatas ngani og dapay apple og orange. Dapay duha ka tundan og kaning ayun na. Baka ko no. What does it inom kay para na nimo? Ala, Pili bilis lagi eh. magpili-pili ano, tigang na. Pwede po ko diya mo inam Taisa, kay naikag ko Taisa. Imo ri isa. Ayaw si ka ha. Imna ha. Dapat ijarok ka ma. Sa depan. Masig luod Taisa. Tuwag, Atong ijabog luod. Ayaw, ijabo kay sayang. Ipainom na liksig. Uy, ayaw yun na. Matakan ka. Nami man di ay Taisa, pero luod Taisa. December 24. Nala pilik sa eh. Okay, para na siya. Nala pilik sa eh. Ibaw na ko. Okay, imna na be. Jatan aris na. Di ko Taisa. Oh, diba? I told you. Di ka na. Nungato ko Taisa. Oo, hindi mo na isa ka na. Ayaw, siki ha. Kanan lagi na. Ag kakao, mukha sa kus kakao. Kaya sinanay ganiyar ito naghuwat. Buhay Ili sa akauna. Hay kung tatiri Taisa. Oh, tita Tiri. Tita Tiri. Arang mingawa na ni mo tatiri, nasa ka mapirahan si tatiri. Birnis day tabag ampo day ha. Si papagablit po si ate ko ini nga mabuhutan na po Taisa. Tabang naman ampo ha. Hi mother! Are you happy for your kamuti? Of your kamuti day? For your kamuti. Lalagyan ang kalabunak ado. Hani may labunak nay? Ano ka? Tambok ba na labun? Tananay at veritas kakao nay. Ate ra ni kuanan ugma magguna-guna ta dani. Labunak nay kay nay. Unsa ba nay? Bus ekra oh di ba? Ano ka? Aw, ano ka tambok ba? Og nga nam day tambok labi anos tambok na di mo unod. Kahit mo unod, padignasan sa sida. Darag lubi. Gipa ko ang reverse da, mga lubi, kalubihang reverse. Ni bag-o. Kapadad to. Ag dragon fruit apa jud ho, mako na nagikataja na ramas. Ano naman, kamata, katadan. Kataja na ramas kamuti pero nabuhi si Janay no. Hindi naman yung linsin. Darag ang gikuan gas da. Taong nakakuha kog taong. Nay piding siliksi nay nang giinom ni Bingbing nay. Ano ka na sing tawong, panahita nagluto kita kung may ito. Lagi harang ipangkuha kay pangudlon man nay. Piding nilik si gatas na 5 kay nga na og may apple ug orange. Alag atang kapayas nay oh. Grabe kapayas na tayo nagdabos. Hapot. Kadungit na hapit na mahinog guys oh. Kang kuya Adoy ni? Binuhi sa imong papabing.
Ag malbiri dito na daghang bunga pero hilaw pa to ah. Nanay, kay hapon nanay. Basa imong likod. Nakunoy unod. Nakakuha naman ay kanas katong gikuan ay, di ba? Katunay. Dadto to ang kadung puti bitaw ganas niya mayor. Dadto na unod. Dadto sa manok ani. Tato tas kakaw. Dara guys, ag malbiri, agang gipuungan kay rang daghanan nagbunga. Tinuod jud ay og puungan ha. Wa na mo palit ra ko panakot para sa isda. Ha? Ginoo ko magkuha pa ko kuan bi kakaw bi kay dagay hinog. Unsa nay? Ako na si butas. Ipanakot sa sinabawang isda. Dahil man sa mau. Kutsilyo. Nay, di na. Ako na at tangad. Takaw. Nagabi susupan. Hi, my baby love, Lexian. Why assignment, baby love? Wow, grabe kakaw nay, daranay. Tulo naman day nay. Tulo na kabukhinog nay. Maabot ba nis Pasko nay, atang daliag buwad. Agliso, kay daghan naman. Alak mo, amoy kuron di haron. Hamoy jud lagi. Hamoy, hamloy. Kuang nanay di passion kay ning katay nas kakaw nay. Darag kakaw guys, lami jud ning gikan jud punuan jud kay kahamloy danay bata da kakaw. Nooy naman video, tuwa ka video, naguba mo lagi ang cellphone guys, mao nang di maka vlog ug maadyo kay na ilang cellphone naguba. Hala nakaon mo di ay nagkakaw. Lami. Lami din niya, paw. Dapaw. Oh. Ano naman? Che, grabe concern ka sa bing silingan. Ay, dapat mo na si babaw da. Gipungan na ila, kay hadlik mang bukos atop. Wa pa. Lagi sa bari ko naghiwi. Alisa naman na tay. Alisa tay ka rin. Dali na, busy. Wala ko kinda gabi eh. Ala, ako na idog man. Precious, wako na idog tatay itang gabi nanay. Ala, isara ko na paw na itang kamot. Isara. Nilawas ko dali pangwag kamunggay guys, kaya isagol sinabawang isda. Diyan namuwak nagbuwak nagbuwak. Da. Itong ipangtanom sa dapres kalsada, mo ingani itong ingani agbuwak guys. Bawa ko kay bago sa rito inganda ani nakalimot ko gingang nanay. Kauban na sila na. Anza kani mao ni katong peanut tree. Peanut tree. Diya dapag mga malbiri. Itong gipang puungan nga daghanay bunga. Magharos og kamunggay si Lexian. Kay nay buhaton si mama. Ako pwede. Si nanay dia. Katasan ka nay? Isayangan ramang alyana ring karing ko ang Lexi. Si nanay yung nagkaon. Sup-sup tag kakaw nay danay. Darag mga taong guys. Hamloy pag taong. Pag mapuutaw ni Adoy. Magyapon na yun. Kat Adoy nga ginandang ba ko. Aso naman kagaunay. Salig ras ginoonay. Ang puro tatananay. Model sa kakao daw. Model ko sa kakao. Tengka mo tatiri tay. Ayo. Tatiri. Tabag ampo ha. Napilik gatas na. Kay gatas na Hindi ko gata. oatmeal. Ay yung hapon nga. Kari na kaya ka lami na ka tamis. Kay irang hinuga naman ang. Tulo ka buhok hinugay tong pawaguban dyan. Ang sila sa upawa na kato ka vlog kay nagdaot nilagay lang cellphone. Nagdaguan di. Daghan na gadaot. Daghan na may gadaot cellphone. Nami ka juri ka rin na. Dami ni butangag ko na. Ay, tangag ginamos. Tapos ginamos dang ko na no. Ito po midang taong dito. Gimingaw kong tatiri tay sa. Tabang nagyampo. Dara, tagag-assignment ni karong na mauhan. Daghan naman siya na mauhan noon. Pero kailangan ding suguon. Kaya ka na, isagulas isda ha. Ag isda bi katong pinalit ni Mama bi kay hinatag to sa ni Mambi. Katong to tas Carmen ba. Gitagaan kag pinaskuhan ni dia. Man sa man ka?
Ito lang magkuwag isda. Sidan ha. Munsa ka? Salamat. Salamat. Abdan talanig ugma na yung panihapon na katawas na na di idang ate bingbing da Tinagsaon mo ka. nagsaan na abdan tanig Sabado be scouting ra ba mo be scouting mo Bernice og Sabado be Ma, kanang hindi na ako mag-dress o dress sa scout sa eskwelahan, ma. kay Ano na ako mag-ilis? magdarag extra t-shirt naman ko sa GC sa mga mama gisin sa ma'am nga magdag extra t-shirt kay arong nay ka ilisan tabangan raman kay arong di ma abtag panihapon na to ugma be put mo pag maubot ang tawilis ng kuanay abaga wag gid ko natulig pang labaro may kay manglaba ko Wala na. naman dari tay Nagpumpun na yan mo. No. di man guni mo kuan isa guys mara din imong vlog guys salamat guys inyong pag tanaw saway-sawang pagtanaw sa mga vlog marto hangjo guys nga tabangi pag may ninjog ampo nga kuan si Teres jang operasyon kay karon lagi pohon karon laging Bernice pohon jang operasyon kay karon ka na sa admit na ya mga pod mis inyong mga hugot nga pag-ampo para ni Reverse ja sinanay nga maging nagdi na magagaw kay kuan datas Ginoo sa datas Ginoo tanan Hindi nga ako mamitiri, ma. na I love you Mami Tere Lagi mamitiri. ampo sa Ginoo Agoy, ginatutag mother. Ja, mara ni mong vlog, guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Ug amping mo kanunay ug asa man mo karon. Thank you for watching, guys. God bless. Bye.